Lucas, Kapitulo 10. Unya, mibalik ang kapituan og duha nga malipayon kaayo og miingon. Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo, sa among paghingilin kanila pinaagi sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila. Nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. Pamati kamo. Gihatagan ko kamo gahom aron makahimo kamo paghiyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo. Kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Niadtong higayuna, gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya. Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay mao may imong kabubuton. Gitugyan kanako sa akong amahan ang tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak. Ug kanila nga gipili sa anak aron pailhon kinsa ang amahan. Unya, miatubang si Jesus sa mga tinunan ug miingon kanila lamang. Bulahan ang nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari ang buot mo tan-aw sa inyong nakita, apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog, apan wala makabati.